The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 5:1-2 says, My son, pay attention to my wisdom. Lend your ear to my understanding, that you may preserve discretion, and your lips may keep knowledge. Psalm 111 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all those who do his commandments. His praise endures forever. Psalm 90, 10-12. The days of our lives are 70 years, and if by reason of strength they are 80 years, yet their boast is only labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. Who knows the power of your anger? For as the fear of you, so is your wrath. So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Proverbs 16:16. How much better to get wisdom than gold, and to get understanding is to be chosen rather than silver. Proverbs 4:5-11. Get wisdom, get understanding. Do not forget, nor turn away from the words of my mouth. Do not forsake her, and she will preserve you. Love her, and she will keep you. Wisdom is the principal thing, therefore get wisdom. And in all your getting, get understanding. Exalt her, and she will promote you. She will bring you honor when you embrace her. She will place on your head an ornament of grace. A crown of glory she will deliver to you. Hear, my son, and receive my sayings, and the years of your life will be many. I have taught you in the way of wisdom. I have led you in right paths. Proverbs 7:1-5. My son, keep my words, and treasure my commands within you. Keep my commands and live, and my law as the apple of your eye. Bind them on your fingers, write them on the tablet of your heart. Say to wisdom, you are my sister, and call understanding your nearest kin, that they may keep you from the immoral woman, from the seductress who flatters with her words. Before we start our Bible study today, ikinahanglan na itong pagsusi sa itong kaugalingon. Na ba tayo mga sala, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Diyos, kundi na ito isugid. So, ato isugid kini ngadto sa tubangan sa Diyos nga Amahan. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Alang kanimo higalang wala pa'y kalwasan. Giagda kas paggamit niya ng imong free will aron makahimo kas labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo,
kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam tas tungkol galingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makaunsa pa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat. Nining laing adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Di mailhan nga ang imong plano nagapadayon pa sa paglihok dinhi sa among kinabuhi. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers o atong mga suki na atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Niya pa kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan og the Great Power Experiment. Atong ipadayon kini karon, diin kita muhunong kagahapon ato kining ipadayon. Okay, sa ato nang saysay kanimo nga the Lord Jesus Christ samtang siya nagabitay dito sa cross sa iyang pagsakit sa tuyo sa kalihukan sa kaluwasan nga iyang gituman dito sa cross, used the power of God the Holy Spirit. Moto iyang gigamit ang gahom sa Espiritu Santo. Now, kitang mga katawhan, we know already from past doctrines that in Romans 5:12 we are in our total depravity. Ang buot pasabot nga wa gyud tay mahimo sa atong kaugalingon. Total depravity. Now, balik tang Ginoong Hesukristo, siya lamang ang nakabayad sa atong utang sa sala in full. So, nagatuo ka ba niya na? Kaya may nungdanon ka na sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Now, if you decide to accept or believe that He died for you on the cross, unsay mahitabo nimo, ikaw maluwas. Mao na ang kaluwasan. Kung mohimo kag desisyon sa pagdawat pagtuo kaniya nga namatay siya dito sa cross tungod sa imong mga sala, then you are going to be saved. Ug ato namang nibawan nga si Kristo namatay siya spiritually, mao to'y gitawag natong substitutionary death. Pagkamatay niya nga puli kanato, mao to'y talagsaon ra gyud kaning maong matang sa kamatayon. Pagpuli kanato, siya ang mipuli sa atong dapit. Kay kita man unta ang ilansang dito sa cross. Kita man ang mga makasasala, apan siya ang miboluntaryo sa pagpuli sa atong dapit. What Christ experienced unsay iyang nasinati nga substitutionary death, mao to'y kinagrabihan, the most ignominious, the most excruciating suffering sa tibuok kalibutan. Yet, ang atong Ginoong Hesukristo endured it through the use of the problem-solving devices. Iyang gigamit. Now, kung ikaw buot nga kanang magmaawaton kang Ginoong Hesukristo, gamita ang napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, 10 problem-solving devices, o ang uban nga mga Diyos nun nga mga kasangkapan, divine assets. Kung sa may pananglit, well, filling of the Holy Spirit, rebound, gap, SLBA,
Uguban pa. Labihan daghanan sa atong ipangtunan. Now, what made Adam and Eve die spiritually tod? Mutana ko nimo. Unsa may kamatay nilang spiritualmente sa ilang pagsupil sa mando sa Dios nga by eating the fruit of the forbidden tree of the knowledge of good and evil. Mao to ang nakaingon sa ilang kamatayong spiritual. Now, on the part of our Lord Jesus Christ, on His part, is trichotomos. Si Ginoong Kristo, trichotomos. Mbot pasabot, nga doon na siya lawas, kalag, ug tawhanong espiritu, human spirit. Mautoy, ginganlan siya og trichotomos. Ang duhara, ka-composition, unsa may tawag, dichotomos. Ang mga dili magtutuo, gitawag ni silang dichotomos, kay duhara man. Ang komposisyon nila, lawas naman o kalag. O man sila tawhanong espiritu. So, ang espirituhanon nga kamatayon na Ginoong Kristo ingon nga puli ka nato dito sa cross, dili kadto kasagaran. It was unique. Kay kadtong nahiaguman nila ni Adan ug ni Eva, motoy real spiritual death. Okay, real. Ang kadtong iyahang Ginoong Kristo, spiritual, substitutionary death. Mao na nakalahi. Now, all people were born physically alive but spiritually dead. So I hope na sil-sil na ginanimo diha nga kitang tanang mga tao nga nahimugso ni kalibutan na pagkahimugso gid nato declared kita nga spiritually dead although physically alive. Kaya man lagi kitay kanang tawhanong espiritu nga natuog naman na ingon tadi kay natuog ning kuyos o ming kanang kupos mo ba na Bisaya yan tong pagkahitabo nila sa una ng itong ginikanan katong pagsupil nila sa gidili sa Dios diha yung kuyos gyud ang ilang tawhanong espiritu. It's revealed up matud pa sa in English. It's revealed up ning kanang kuyos mao na nga gikinahanglan nga mataong pag-usabang tao aron siya mabuhi tong iyang tawhanong espiritu. It will be enlivened, energized, activated. Okay? So, kung balikon nga ang tanang mga katawhan nga nahimugso ni kalibutan sa pa sila maluwas, dichotomos ra, body and soul ra. Okay? Muna ang pulong sa Diyos nagtawag nila nga mga soulish people. Okay, so, to be both spiritually and physically alive, one has to be born again. Namo na. Ang bisag kinsa, sa diha nga mohimo, ang tao mohimo og desisyon sa pagtuo kang Hesus Kristo. Kay mora man ipaagi sa kaluwasan, faith alone in Christ alone, then he will be automatically, spiritually, both physically and physically alive. So, nabitay prinsipyo diyang nag-ingon nga, siya nga natao sa makausa, mamatay siya sa makaduha. Apan kung siya natao sa makaduha, mamatay lang siya sa makausa. He who is born once will die twice. But he who is born twice will die once. Kasabot ka. So, it is important, therefore, to repeat in teaching to us this doctrine that we are fortunate to avail ni ini kanang bulahan kita
nga nagapahimulos nining gahom sa Dios in this present age. Unsa man ning present age? The church age. So gikinahanglan nga balik-balikon, subli-sublio nato kinis pagtudlo kining maong doktrina. Because of this power, no? Tungod ni ining maong gahom, why magtotoo is deprived. No believer is deprived to have this power. Samtang aniya pa siya nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 of the plan of God. As we said, kitang tanan, members of the human race are depraved. Way mahimo. Helpless to free ourselves. Helpless to be saved by ourselves. Dili. Huwag tayo mahimo. Di tayo makaluwas itong kaugalingon. Mapita ng uban nga. Pilusupog yun sila nga. Huwag sangyawan na ni mo, maingon man awan ako magkinahanglan na maing tao naman ko. You see? Kapan sa taman nga. Supak man na sa kanang kabuton sa Diyos nga kitang tanan depraved. Way mahimo. Helpless lagi to free ourselves. Helpless to be saved by ourselves. Wala tayo mahimo. Hinumdumi ang pulong sa Diyos. Diya sa Roma 3:23 unsa may gisulti diha. All have sinned and come short of the glory of God. Tanan ang nakasala o nakabsan sa himaya sa Diyos. Na doon duha ka kategorya sa spiritual death. Okay? Ang una nini gitawag og real spiritual death. Ang ikaduha, substitutionary spiritual death of Christ. Ang real spiritual death mao kadtong hitabo nga kitang mga magtotoo were once totally separated from God. Okay? So, wa matamaluwas, hingpit kitang nahimulag sa Dios, gikan sa Dios. So, sa diha nga mihimutag decisions pag tuo kang Ginoong Kristo, then mao na pasig-uli na kita ngadto sa Dios. Kunya ikaduha nga category of spiritual death mo ng substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo. He was separated from God tungod sa atong mga sala. You see? Gibiyaan siya. Mo bitutong mi tiyabaw siya. Amahan. O duha ka Diyos ang iyang gisangpit. Diyos ko. Nganong gibiyaan mo ako? Naman na, gibiyaan siya kay napuno naman siya sa atong mga sala. Nang gihukman siya, imbes kita'y may hukman. So, Romans 5:12, nagaingon sa, we are dead in Adam. Patay kita diha ni Adan. So, through the great power experiment, pinagi ini, ang ato Ginoong Kristo, namatay gid siya spiritually. Samtang dawat siya sa ato mga sala didto sa cross. Samtang iya katong gipas-an, gidawat tanan, namatay siya spiritually. Sa ibot pasabot, hingpit siyang nahimulag sa Diyos nga bahan. Ibiyaan siya. Gumikan sa atong mga sala. Kaya di man makaako ang Diyos pagtanaw og sala. Nagkaroon kayang iyang bugtong anak na puno naman sa atong mga sala. Mitalikod ang Diyos nga mahan. You see? So, He died spiritually while He was bearing our sins on the cross. Mautong bungat lagi siya sa tiimo, hinanti mi igkatilipis. My God, why hast thou forsaken me? That's the moment He died spiritually. Moto. Ang higayon nga, namatay sa Ginoong Kristo spiritualmente. Our Lord Jesus Christ had to die spiritually so He can give His spiritual life, eternal life to anybody who decides to
accept His payment of our sin debt. You see? Si kinsa katong mutuo nga muhimog desisyon sa pagdawat, pagtuo nga siya ay mibayad sa atong utang sa sala din. Na hatagan dayon siya og eternal life. So mao man ang saad sa Dios. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. Na, ang atong Ginoong Jesucristo, ingnon ta, hawas o habwa sa iyang kaugalingon, emptied Himself. Wa siya mo gamit sa gahom sa iyang pagka-Diyos. Mao ni gitawag og doctrine of kenosis. So wa siya mo gamit sa gahom sa iyang pagka-Diyos while He was in His hypostatic union. Christ died at the cross instead of us. He died without man's help. Grasya ka na. Sabot pasabot, lihok ug buhat sa Dios. Mawid atong na akong amigong pastor nga iya kining huban kining pulong nga grace. Ako naman ning isgutan pud kaniadto. The word grace, G-R-A-C-E, G stands for God's gift to us. R, received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. Ug ang E, extended for all eternity. Sa ato pa, sa kinatibukan na gayon kinig, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Natiman nga bisag kinsang tao ana ay kahigayunan nga maluwas. Every person has a chance to be saved. In other words, everybody is savable. Now, niya inumdum ka ba niya atong gitunan in the past? May tungod ni ining logic, lohika ni Apostol Pablo. Gitawag kini sa Latin ginganlan kini a fortiori. A fortiori. Now, ako kang taga-ehemplo, nagaingon kini. If God has done the most by sending His only Son to die on the cross for you, can He not do the least now that you are His child? Binisaya pa, kung ang Diyos nakahimo sa labing lisod, pinagis pagpada sa iyang bugtong anak o sa pagkamatay dito sa krus alang kanimo, di na ba hinoon siya buhat sa labing minos nga karon anak kana niya? Muna ang a fortiori logic ni Apostol Pablo. Now, ano yung sa kapunto akong dadon diyan nimo? It is because of disobedience that believers suffer not because of their sins. You see? Dili tungod sa ilang mga sala nga sila nagaantos, kundi tungod sa iyang pagsupak sa mando sa Dios. Of course, kung ikaw magkasa, pagsupak man sa mando sa Dios, basta mao na. So the point is this, that it is because of disobedience nga kitang mga magtotoo mo antos dili tungod sa atong mga sala. We are disciplined for our disobedience to God's mandates. Ayaw nagkalimti. Now, sa gisulti sa Roma 8:32, sa in English naging kini, He who did not spare His Son but deliver Him up for us all,
Now, tihausap sa John 1:12 nga popular usab kining bersikulo nagaingon, but as many as received him, to them gave the right to become children of God, to those who believe in his name. That is why ang 1 John 1:9 mao ni inunta labing sinugdanan nga kasangkapan alang kanatong mga magtotoo, tungod kay kun wa kini, we will never be able to experience sa gahom nga gibili ni Ginoong Hesukristo nga ni kanato dinhi ning kalibutan. Gibinlan ta ni Ginoong Hesukristo gahom pinagi sa pagpuno kanato sa Espiritu, sa feeling of the Holy Spirit. Pinagi yan ang 1 John 1:9 mao man na ang Yahweh niini. Kung kita magkasala, of course, tuwan tas gawas. Wa ta magapuyo sa atong dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine sphere. Therefore, ang mando sa Dios nga gamita ang prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diha humani mo hinganli, humani mo isugid ay mo mga sala, so dayon ka sa operational divine sphere tungod kay napunaan ka naman sa Espiritu Santo. Nagadumala naman siya sa imong panghuna-huna o ikaw na ibalik sa imong pakikambitay sa Dios. You are back into fellowship with God. Kasabot ka? So mao na nga kining great power experiment nga itong gitutukan karon. Matuod ni kini, tinuod ni. It's true and real. But kini kung nagunang kaaway sa Dios kinsa man, who is the arch enemy of God? Si Satanas. Kini si Satanas, kanhi man ni Lucifer. Niya tungod lagi sa iyang ang una kong sala nga nabuhat sa binuhat sa Dios. Kinsa may unang binuhat sa Dios? Tao ba o Satanas kaning ang mga anghel? Mga anghel may giuna. Sumuna nga kini si Satanas nga kanhi Lucifer tungod sa iyang pagkagarbuso, hitugkan man siya garbo kay siya man ang honor guard sa Dios dito sa gingarian sa langit. Karon kay hing turok man lang tong iyang pagkagarbusog. Lami man din may mong Dios kay misuway man siya lingkod-lingkod sa trono sa Dios dito sa langit. Tingali kanang supervise o nagkaulakaw ang Dios dito niya. There was one time nga misuway ni si Lucifer og lingkod sa trono sa Dios. Paglingkod pa niya siya, lami man din mahimong Dios. Lami din ang pagka-Dios. Didto. Diha gyud. Gitugka naman siya siyang pagkagarbuso. Gusto man siyang mapareha sa Dios. Namo na. Satan now, human siya malaglag, does not want us to avail ni ining gahom tungod kay buot ni Satanas nga kitang nga magtotoo mahimong miserable sama kaniya. Numdum ka nitong prinsipyo. Misery loves company. Miserable man siya. The most miserable creature of God is Satan. Muna nga siya, naagi siya ambisyon, na siya tumong, na siya objective, na siya goal to prevent, you see, believers from growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Dili siya buot nga magtuon tas pulong sa Dios. Nga naman. Aron dili ta mo tubo, dili ta mo sa mahimong spiritually mature o mahimutang miserable. Mao na iyang ambisyon. Mao na iyang kanang
objective kanatong mga magtotoo. Pangitaan gyud tag paagi niya nga di ta makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Tingali din ay mga higayon nimo karon nga nagpaminaw niini nga fellow believer di tingali panahon nga murag pinaagi sa unsa schemes o mga kanang hukus-pukus mga paagi ni Satanas nga babagan kas pag padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos pinagi ng atong YouTube. Moingon na sa iyo sana. Ari sa ta diri lingaw-lingaw sa ta. Happy-happy sa ta. Sa kalibutan. Mana sa diha nga mo uyon ka sa iyang pagdani, you become miserable like him. Kasabot ka. So mo na nga misery loves company. Ngayon na siya, bintaha. Uyon man siya. Bintaha, nidaghan nami. Muna yung ni Satanas. Timan as a believer. Timan beware of the arrogant skills. Nandong ka ba? Sa tulo ka arrogant skills. Number 1, self-justification. Number 2, self-deception. Number 3, self-absorption. Unsa man ning self-justification? Kana ba mo justify ka mga tarungan kasi mong kaugalingon mo manggod ni mo kadto mo kana self-justification. Nya panditan pangutan mo kang anong mo magkaka-attend sa atong Bible study. Mo kadto. Justify. That is part of the arrogant skills. Ikaduha, self-deception. Ang imong paglinglas, imong kaugalingon. Imong gilingla magyud. Imong kaugalingon. Kung imo na nang buhaton ka ng self-justification. Basta. Ang ikatulo, na mao na ng kanang absorption. Ang sabot pasabot. Absorb na kasi imong kaugalingon. I, me, myself. Ikaw na gyud ang gitutukan imong kaugalingon na gyud. You see? That is part of arrogant skills. So mo na nga, di man nila. This is occupational hazard natong mga magtotoo. Unya, hinumdumipod katong personal o impersonal love. How do we use impersonal love? Well, ang atong Ginoong Jesucristo miingon, love your enemies. Unya, saan man mo pagbuhat ni? Love your enemies. Imong mga kontra nga. Kung sagpaon kas pikas nga wa nimo nga aping, unsa kuno? Ihatag po ang pikas nga aping. Na mahimo pa ba na nimo karong panahon na? Mo na impersonal love. Unsa imong pasabot gyud ni impersonal love? Impersonal love means you do not wa ka magtiner o mga kapin kabubuton o mga kasuko, kalagot, pagdumot. Wala. You are free from mental attitude sin. So, by the use of Bible doctrine, mo na pasabot. Spiritual means, mo na, spirituhano na yung mga gamit ng impersonal love. Don't forget God's word. We love Him because He first loved us. So mo na nga pagamiton ta sa 1 John 1:9 to be able to enter the operational divine sphere. Mo na nga itong royal palace. Ayaw nagkalimti. It's the Holy Spirit who enables us to go back to the operational divine sphere if we allow Him to take us in the divine sphere. You see? Naghuwat man lang ng Espiritu Santo. Naghuwat na siya. Kung ikaw mo gamit sa mga kasangkapang Diyos nun nga mga kasangkapan, then God the Holy Spirit responds. Lihok dahil ng iyang ministry. He enables you to go back
to the operational divine sphere by using 1 John 1:9. God demonstrated His impersonal love. Pinaagi sa, akong balikon, ang Diyos kanang, may binisayang demonstrate. Iyang gipakita yun. Gipakita sa Diyos ang iyang impersonal nga gugma nga ni kanato. Pinagis pagpadala sa iyang bugtong anak sa pagpakamatay alang kanato dito sa cross. So, ang 1 John 4:10, mao kini, this is love. We love Him because He first loved us. Ay nakalimti. 1 John 4:10. Now, ang 1 Peter 3:18, nagaingon usab, for Christ also suffered, nani sa King James Version, for Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous. Yun sa man ni Ginoong Kristo to go through His suffering at the cross. How was the Lord Jesus Christ able to go through His suffering at the cross? Pinaagi sa paggamit niya sa gahom nga gitawag nato great power experiment. Di man ina. Unya ayaw kalimti po usab kadtong Romans 3:23. Kaya ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. No one is righteous. Narbay giingon diha sa Biblia. No one is righteous. No. No, not one. Wa gyud sa usa. Si Ginoong Jesucristo nagpabilin gyud siya nga matarong remained righteous. We are totally helpless about our salvation. Wa gyud tayo mahimo sa pagluwas sa atong kaugalingon. Wala. We cannot do anything to be saved except to decide to accept our Lord Jesus Christ full payment for our sins. Iyang gibayaran. Hingpit yun iyang pagbayad sa atong mga sala dito sa cross. Di man ina. So, faith alone in Christ alone, that's the only way of salvation. Maura gyud. Maura na bugtong pagi. Wa ko'y sulti ni kay wa magyud. Di man gyud ka makakitag unsang pagi. So, gawas yan na apart from it, then ang tanang mga pagi is doomed adto na paingon sa destruction spiritually. Now, God's word assures our salvation by faith alone in Christ alone, not by good works. Diba nila? Wag yung kay mamito ng uban nga. Daghan naman kung nahimo mga maayong buhat. Matod pa nila. Maayong tao man ko. Wa man ko'y kontra. Wa ko manapaw. Kanang wa ko manikas. Na ako'y dagang mga higala. You see? Sige mo ko simba. Sige ko ampo. Kini mga works, mga binuhatan. Kung sa magisulti sa Episode 2:8-9. You still remember? Ephesians 2:8-9. We have been saved by grace through faith. Na, pinagis pagtuo. That not of yourselves, it's a gift of God, not of works. Na, dili sa ito mga binuhatan. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na, we are totally depraved, meaning we cannot do anything about our salvation. Wala. We are totally helpless. Si Ginoong Jesucristo lamang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi.
walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kaniya. Juan 14:6. Now, niining puntuha, at this juncture, let us also remember the 10 problem-solving devices. Ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Inumdom ka niya atong memory aid, Operation RFFGDPIHPO. Ang naguna ginini rebound. Rebound meaning pagsugid sa atong mga sala. Ikaduha, ang punan dayon kita sa Espiritu Santo human nato gamit ang 1 John 9. We are filled by God the Holy Spirit. Punan ta. Unya sunod, faith rest drill. Ang pagtuo nga may kanang pahulay. Ang paagi, ang pagtuo nga nagadala og pahulay. Faith rest drill. Sunod, unsa man? Grace orientation. Sunod, doctrinal orientation. Sunod, personal love for God the Father. Unya sunod, impersonal love for all mankind. Sundan ka na sa sharing the happiness of God. Nya, ikasiyam, mao na ang personal sense of destiny. Ug ang mao ang occupation with the person and character of the Lord Jesus Christ. Na mo na. So, ang atong Ginoong Jesucristo gilansang dito sa cross at 9 a.m. Hinumdum ka. Gisugdan nila paglansang sa atong Ginoo alas 9 pas buntag. Nga sa pag-abot na sila alas 12 udto. Na mitiyabaw na gyud ang atong Ginoo Jesucristo. Amahan. O dili kay amahan kundi Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Why have you abandoned me? It was God the Father who imputed all of our sins to Christ. Ang Diyos nga amahan, mo'y miisip, mibubo sa tanan natong mga sala, ngadto kang Ginoong Jesucristo. O ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Espiritu Santo, mao'y misustenir kang Ginoong Jesucristo to finish His mission. Siya nagsustenir nga kabuot yun si Ginoong Jesucristo dito sa iyang tumong. His mission sa dihang tiyabaw siya sa pagingog tetelestai. Sa ibot ng tetelestai. It is finished. Humana ang iyang mission. That's why nagtuon ta niining great power experiment. Kay matuod magining Ginoong Jesucristo. Gipruibahan kining maong gahom. Manang nahimo siyang mananaog. So, 1 Peter 3:18, for Christ, the righteous also suffered for the unrighteous. He was put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. So, ang spiritual death, hinumdumi ang nagpasabot kini og total separation from God. Hingpit yun nga pagka himulag sa tao gikan sa Dios. Now, ang Hebrews 12:2 nagaingon usab kini, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Na ang ato Ginoong Jesucristo, militok siya sa pagingog, giuhaw ako. Iyang gipasan ang tanan natong mga sala. He patiently took all the insults, all the beatings, all the slappings. Ang tanan, giludan siya, gibunalan siya, gisukmag siya, gikulata siya, gibunalan siya, unsa pa? Dagmalan.
Gidagmalan ang atong Ginoo Kristo. Mao ni ang nakaluwas ka natong spiritual death niya. Substitutionary spiritual death. Di ba ako ang giingnan nga siya namatay sa makaduha dito sa cross? Spiritually and physically. Ang spiritually, nga mo ay nakaluwas ka nato, mo naging lang substitutionary spiritual death. Pagpuli niya ka nato dito sa cross. O ang physical death, sa may tuyo sa iyang physical death. Pagkamatay niya sa iyang lawas is to be resurrected. Kaya ang tuyo sa lawas nga banhaon sa dihang miingon na si Ginoo Kristo samtang gabitay sa cross. In manus tuas commendo spiritu meum. Into thy hands I commend my spirit. Now, dugang pagyud niini ang iyang substitutionary spiritual death dito sa cross was the only solution, bugtong kasulbaran sa atong real spiritual death. To be spiritually alive, unsaon man nga mabuhi spiritualmente ang tao, one has to be born again. Mo kini atong hisgutan. Kinahanglan siya matao pag-usab. Tapos Nicodemo paimangnuan siya ang Ginoo Kristo kay nangutanam siya, maestro, unsa man nato pagkaluwas. So mingos Ginoo Kristo nga gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya magagitas ginarian sa Dios. So mao na nga that's the only solution to a real spiritual death. To be spiritually alive, one has to be born again. Unsaon? By faith alone in Christ alone. Ora, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Muna nga, kinahanglan kini atong hinumduman. Isil-sil na yun nato. John 3:16, say, isulti diyang popular nga bersikulo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. Na, John 3:36, he who has the Son has life, but he who does not have the Son does not have life, and the wrath of God abideth on him. Now, si Ginoo Kristo namatay spiritually to bring us to God. Mo. Nya, ayaw po ni kalimting John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Ang cross nga diin ang tao ilansang itong panahon sa inunta Bible time, mao katoy ilang capital punishment. Kinsa gani ilansang do sa cross mo to capital punishment nila sa ilang panahon, Bible times. Si Ginoo Kristo namatay didto sa mong cross to bring us to God. Hinumdumi the righteous ang Ginoo Kristo for the unrighteous sa mga katawan. So, kung sa diha nga kita mo tuo kang Ginoo Kristo nga atong manluluwas, He will bring us to God. Natiman niya, kadtong John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Why bisag kinsa ang maluwas? By being baptized, by walking down the aisle, by kanang unsa pay bisag unsan lang mga pagis tao nga pagbautismo, pagpamimbrog simbahan, unsa na, only faith in Christ mao ra ni pagi sa kaluwasan. Okay, so 1 Peter 3:18 ayon na pagkalimti, for Christ also suffered, the righteous for the unrighteous. Now, tuod na akong taga na to
yung pasiya niini nga daghan manggod ang na lingla niini ba kanang bang yung invite Christ into your heart. Now, dili ni salvation. You cannot invite Christ into your heart. That is not salvation. It's not the means of salvation. Nga naman, tungod kay, paminaw, ang atong kasing-kasing deceitful, malinglahon. Malinglahon kini atong kasing-kasing. So again, salvation is grace. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kaya abini mo, once you believe in Christ, you are saved forever. Hangtod na kanas kangturan. 1 Peter 2:24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, etc., etc. Now, by the way, only 8 niining 10 problem-solving devices nagamit ni Ginoong Kristo. There were only 8 were usable during his hypostatic union. What do you think were not? Unsa man ka? Rebound. Nga namang mo rebound man siya nga, wa man siya sala, wa man siya kinayang makasasala. You see? O ang occupation with Christ. Nga namang occupation, siya man mismo si Ginoong Kristo. So mo nang 8 lang ang gigamit ni Ginoong Kristo, meaning 10 problem-solving devices. So Hebrews 12:2 again, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Now, niya itong Old Testament, daang pag-isa, Dias Levitico 1:3, nag-ingon kini, a burnt offering represents propitiation. You see? Pagpala sa mga sala, propitiation. Mao ba na Bisaya? So, atol sa panahon sa mga Hudyo, a sacrifice who was blemished and unclean was blasphemy. So, ang usa ka halad had to be unblemished, unclean. Kanay kaamgid ka na ni Ginoong Kristo. O man siya sala. You see? He was unblemished and he was clean. Kaya niya tulaging panahon sa mga Hudyo, ang paghalad nga blemish and unclean, blasphemy, that was kanang pagpasipala kanto. Yan itong Levitico 1:3, nagayon animal offerings. A burnt offering represents propitiation. So sa diha nga si Ginoong Kristo namatay dito sa krus, ang tanan natong mga sala, past, present, and future sins, gibayran ni Ginoong Kristo in full. Hingpit yun. Mao to'y sin offering. Now, so why do some people still do some kind of penance and sacrifices? Nga naman, is that an insult? Diba? So, Psalm 22:3, nag-ingon, you are holy. God the Father, you are holy. Kaya ang Diyos na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong, so he had nothing to do with sin. Wag you check labot sa sala. God says, I am a perfect God. Hingpit ako nga Diyos. Ang plano sa Diyos, ang paagi sa Diyos, ang tuyo sa Diyos, ang kabubuton sa Diyos, hingpit kining tanan. Ugmao, nga we need to know all this diyas pulo sa Diyos. Mo nga itong sigihag, tuon, adlaw-adlaw. Sabta gina. So din nilang una kita kutob, nining adlaw, o katon ipadayon ugma. Ayaw si Piazza, sumpay niini, magampo ta. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo, nining laing higayon sa among pagpagambitay kanimo, ug sa imong mga pulong. Salamat sa tanan namong
nakatunan gikan sa imong pagtudlo binagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon nga among tunanan nga the great power experiment. Salamat sa among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.